sa torya. Isa ka bata nga ni dako sa kabukiran. Kaoban ng pamilya, og layo sa silingan. Nanginabuhi og nangandoy sa kinabuhi nga. Sagana ang among lugar, sagana. Sayaman sariwang gulay o tinaw nga katubigan. Malinaw ang pamilya, nga layo sa kabihasnan. Yaw na oportunidad nga nakalakaw ang mama sa gawasog. Kami nabiling pa sa Pinas, nag-anam ug uswag ang kinabuhi. Kay ang kwarta niyangat pero nakalimtan na nga sa Ginoo. Magpasalamat o Ginoo nakakita sa kasing-kasing nga nawala ang haligi sa paningalay na nigabay ug nawala na sa direksyon ng tanan. Kanya-kanyang diskarte para mo lahutay ba nga kasakit nga dili mahupay. Puro ang kasing-kasing na puno sa disiplina, nga dili matarog ni bisan kinsa. Naningkamot ni lahutay, nabuhi og nitibay sa tabang og gabay sa kapamilya nga ni sabay. Sa among kinabuhi nahimong inspirasyon para makalahotay na tagaan o panahon nga buo sa pangandoy. Gigabayan na sa Ginoo ang tanan, nagaistorya sa akong dunggan. Mga aras siya sa akong kiliran, o siya na ang namuhat sa tanan. Nakapamilya na o kabalo na namusabay sa kinabuhi nga puno sa pagsulay. Maoni akong istorya dili nako ikaolaw, nga sa kalisod ko nakahibaw. Naoni akong istorya, dili nako ikaolaw, nga sa kalisod ko nakahibaw. Idabang no sa iwang kulay o tingaw nga kapalpi.